daw andaman sa kantidad sila nakuwangan para nila kay X na kanang presyo nga tunay na nila kay how much more og maminyo na magkutoy ang sikmura nganong gipost sa social media awa karon gipistahan na left and right na jud ang cheka hukman jud ra baka para sa uban di jud daw magsilbi ang singsing nga tunay nay ra jud daw lagi perti nilang yaw-yaw nga nung wati gumi ikis na nila ang di ka afford nga laki para sa uban ang presyo importante kay di mailhan kuno nga stable ang laki deserve kuno nila ang bongga nga singsing kaysa tunay na ring dunay uban mi boto kay si boy breadwinner kuno di daw basihan ang presyo basta lang nagahigugma ay daw mo bahala daw og ding dato basta kukihan mo doso basta lang daw magkasinabtanay I'll go to see Inday ang uban nga babae sa presyo di na magbasi basta lang ang lalaki buutan og dili mang babae kay bisag kapila kaslon bisag ang singsing mahanon kung makatunong ka tuang nga laki aw buwag jud sa uwahi ang ubang mga babae sa material di na magbasi kay basta daw ang importante 10 inches kang pare para sa uban okay na ang tunay nine kaysa 11 ra sige lag 69 ang uban gani daw igurang paslakan may gani daw si Inday iya jud pangkaslan okay ra na daw ang singsing barato basta ang pingan ug mahalon lang jud mo basta lang pud nagpugi sa pag-asinso sinatanay lang mo galangis ang katawhan diri sa social media tungod lang sa mi viral nga engagement ring nga tunay nan ra ang ubang mga babay kini wa jud mauyon ni kay wala jud daw makaredy katong sila laki nganong gipost sa social media awa karon gipistahan na left and right na jud ang cheka